Mayong buntag Subo, mayong buntag Kabisayan ug Mindanao. Adlaw na pudrong Sabado. Kada Sabado, excuse me, panglaba. Kay karon si Attorney Rico nibalik na. Human sa iyang apostolic duty ang Lodi. Naloko na. Tagal siya sa Australia na. Ningon siya nga, nindot ko ng butangan to kuan manok ang nindot kaayo dito sa Australia ang kakitaan ko sa iyang video kay ang mga manok ang mga unsa to ni kanang bang sigbin. Ang mga sigbin sigbin dito mo po'y magsamok-samok sa manok pero ako i-welcome kay dugay naming gimingaw ani with Doc Pogi og Doc Mike. O niya, naami bisita. As usual, siya may mo paila. So, attorney, may buntag na yun ni mo. Long time no see. Okay, good day. It's Saturday. Good day. It's Saturday. Partner Oscar. Ang atong bisita, may gani kayo ako taga pagayo ni plane ticket og hotel accommodation. All the way from the land of promise, Mindanao. Surigao. Del Norte. Marajaw, Karajaw. Marajaw. Marajaw na buntag. Atong bisita, akong suod nga amigo, kauban sa buhat. Attorney Castle Azarcon. Introduce yourself. Maradyon na buntag, Panyero. Attorney Idol Rico Amores. Idol na gyud na ako sa una pa ni sa sabong. Unang-una pag yun ni sa ako, wahir ko. Salamat kaayo sa imong pag-iimbitar nako din sa imong programa. Salamat. Okay, follow up kanang unsay name sa imong game farm. Nakoy duha ka farm no. Ang pinakadako nako nga farm naa sa Sagay City, Negros Occidental. Okay. Sagay City. Naa dito akong breeding area, ang tanan naa dito. Unya nakoy gamay sa Surigao City kanang panglaban. Okay. Unsa man ang imong ingon nga pinakadako kanang unsa man kadako ang imong ingong pinakadako? Ang land area, sa kadako ang land area. Ang land area sa akong farm sa Sagay City nasa 13 hectares. Uy, sus, panabuyag. Pero ang gigamit nako sa kanang manukan mga 6 lang. Okay. Kay ang pikas kay naman ay highway naman ni dalan, barangay road. Nay katubuhan unya diri sa ibabaw na ay rambutan, mga lansones ana. Pero ang manukan gyud na mga 6 to 7 hectares. Okay, ato na ipaila ang atong kauban karong buntaga nga gikas host na rin na sa guest. Unsa man promoted or ko demoted? Ako isapaw ning ako ha. Kamon tulo mga influencer nako. Kamon tulo. Kay dili ini na focus murag nahagit gigog maayo ninyo. Doc Mike, hamto Doc Mike. Doc Pogi, og ikaw gid attorney tungod ato imong puro. Puro. Oo. Puro line. Doc Pogi, ikaw na ba siya to sa mano siya. Musigat gina imong puro line. Ikita itong dirbi di ba na puro game Puro. Pero naman po'y counterpart ana si Attorney Azarcon na puro sa counterpart. Ano counterpart ni attorney? Hino. Hinolman. Okay. Kaya og bay Hena. Hino sabi na. Unsa? Hinatag. Kato mo to attorney. Wala imong bloodline hina og hino. Kalay gina ni. Nalima ka duha ka abogado og usa ka doktor. O niya ako murag MK. Murag kamao. Okay. Bitaw, mate taon may nagpartner si Doc Pogi. O niya ang kadtong iyahang mga tambag murag akong gipaminaw. Pero naara ba siya giingon nga seminar ko no to attorney. Kano sa man? Oo. Mano ito ang saman? planuhan. Dito sa buwa. Barili. Barili. Pagkalami as bisiyang manok dito. Dumanog. Doon kayo. Sige nga, no? Doon kayo. Ako na gitanaw dumanok Barili 7 kilometers sa uwiran na. No, in between man ang amoa between Dumanog ug Barili. Oh, so 3.5 kilometers. Gamay na lang kayo. Oo, Gamay kayo. Okay. Pero ang nindot dito kay ang dili na puto na ko hilabtang bag-ong na piso. Adto ra kita Dumanog. Okay. Okay, let's start. Let's start with Attorney Azarcon, Panyero. Unsay ato ang mga bloodlines sa CRA Game Farm.
Si Arisa, sakto ko? CRA kay mao man ay akong Castle Rojo Azarco. Ay, apin ako ka na kang Rico Amores. Oh. Si Unsay mga bloodlines sa Pero to? di na makalabaw sa YCR. Oh. Yan si Rico. Okay. Naapon ni RSK attorney. Unsa man na? Roydahan sa kahanginan sa pagkakaron. Oh. Inig abot sa panahon, Ayun na- lahi na nagmiling. Unya na lang. May bawra ka, may bawra ka. Okay. Okay. Ato mga bloodlines ka Bloodline. Okay. Bloodline sa manok. Oh. Dili tong hina og hino. Okay. Ang na ako'y mga favorite nga bloodlines. Okay. Number one of which is ang John Bishop Kelso. Wow, ha? Mao na ako unya na ako'y ikaduha akong possum sweater. Okay. Nya katulo ang akong McLean Hatch. Mm. O nya ang ikaupat ang Cardinal Club Kelso. Sus. O nya na yung ikalima ang akong Joe Brown Roundhead. So, tagsa-tagsa ta. Ang kanang unahon na tanang Cardinal Kelso. Cardinal Club. Ang Cardinal Club Kelso karon murag mo oy manay in karon. Kay mao manay gigamit ni Patrick Antonio gikan ni Bravo Oh. Bibot oy. Oh, So, Davao. actually dugay na nga bloodline. Oh. Kanang ang ako kang Bravo man pod nga bloodline. okay. Old bloodline yun na nga John Bishop nga kining Cardinal Club Kelso katong gitawag pa niya Blue Band. Yes, yes. Ang akong Cardinal Club Kelso dugay na po ni nakuha na ako ni from the late Colonel Orquina taga Surigao Okay. nga nakuha po niya kang Bravo. Okay. Katong active pa siya sa service ba balo ka pulis, di ba? So nakakuha siya at that time dugay na kaayo. Nya naamigo na ako ni si Colonel kining the late Colonel Orquina. Breeder man gito siya sa Surigao, maayo kay nga breeder. Nya after his demise namatay siya tong COVID ba. Nakuha na ako ni siya hangtod karon napadayon ako tungod kay maayo man gyud, maayo nga manok. Unsa may characteristic sa Cardinal Club Kelso nga imong giganahan? Unang-una ang ganahan nako niya dili or dugay gyud masakit. Nang ligon kay nga manok ba? Murag pagkapiso niya dunay Oh. built-in nga LDIDA. Di kayo Murag maon eh. Murag live. Pagkapiso na Multilight built-in tingali. Ha? Murag live built-in nga multilight. Tungod sa kadaghan natog manok ba, mamatikdan man gyud nimo asa ang mga sakiton og dili. Kining Cardinal Club murag bisag pauwanan painitan di gyud ko kakita nga sipunon. Nganong kahibaw ka nga nung kahit na masakit? Unsa man? Ang pinakadako yun sa Katoliko, Pope. Ang sunod, Cardinal. Muna kayo na masakit. Di ba? Okay. Di ba? Sakit din eh. Napa may usan ay bishop umos. akong mga favorite nga bloodline murag simbahan sa Katoliko. Oo. Na Cardinal Club Kelso. Nay John Bishop. John Bishop. John Bishop. Nay Cardinal Club Kelso. Oo, kita ka? Maghimo na tagdugang ani siguro. Pope. Dili. Kuan. Magbuhat tag kuan. Kanang alagad ni kuan. Kasen. Simbahan lang yun, simbahan. Kapit na ba si Mana So, sa unsa may kuan? Fighting characteristic sa Cardinal Maayo Club. gyud Manil. Panyero maayo kay Manila ang Cardinal Club Medyo Kelso. brainy. Basta ka ng atubangay diha gyud ka So, ang iyang frontal. frontal niya ka ng dikitanay. Okay. Ako, na trending man to katong 24 million gray ni Patrick Antonio. I make a research about it atong 24 million gray. Crosses to. Di to pure. Crosses to sa Milsim Gray o Cardinal Club Kelso. Nay sulod nga Oh, Cardinal Club. oh, may kon ato. Katong 24 million Yeah, gray. sa Oo. New Star. Oo. Akong nahibaw-an kining Cardinal Club karon nga ni sikat, gibalik ra ni Boss Bravo. Dugay na niya nga bloodline murag iyang gi-refresh ba, gibalik ba. So wine red lang gihapon. Ang ako wine red nga murag may pagka brown, mailhan gyud nimo bisag piso pa kay ang piso brown og color. Amo ba? Brown. Dili gyud siya wine red, brown. So pero kuan siya ang Cardinal Club Kelso asa siya best nga i-cross. Sa hatch. Hatch. Hatch gyud sa ako sa McLean Hatch na ako maayo isulod. Kaya akong namatikdan ko na akong ibutang sig mga light fouls murag di kayo maayo. Okay. Mas ligon gyud siya kung sa hatch. Okay. Pero attorney, naakay entry karong invitation sa kuan sa LDI. April 13. Dili badayon ang derby og dili ko moapil. Si Attorney Azarcon.
Si Attorney Salcon murag late kay ibiyahe pa iyang manok. Wa man ko mapahibaw daan. Og napaibaw pa na pero kuan ni kanang fighter, breeder fighter. Mm. Pero Pero laban diri Cebu, sige og laban. sige isang laban diri when in fact one of the fights sa katong big time ang iyang manok is fighting against Patrick Antonio. But that was a gray. Puro to talisay, ano, attorney? Ha? Puro to mga Harold Brown Dili Gray. to puro barili. Puro Ah. talisay to. Hina. Harold Brown Gray to. Harold Brown pero Oo. pikom lagi. Naay pikom pa nagsao. Na fight to iya against Patrick Antonio. Iyang gray. Mm. Natoy 7 kak din sa Galiera di Madawi. Kwanto mga murag pila toy patmanet to. Tango 220. Ana. Kwanto gi finance to nila ni Winley. og ni Kong Sani Lagon. Oh. Oo. Onya straight 5 to puro Harold Brown Gray daog. Tangiga. Maayo kay performance. Ang 6 ug ika-7 lang ang disgrasya. Pero lima ka ng 5 puntos. Dili, ang first fight nimo against Patrick Antonio. Murag second fight to. Oh. Second fight. Ihaw lang. Maayo kay pagkadaog. Wag. Di kanang Pero kadiyot kay attorney kay naghisgot naman tag fight pero si Doc Pogi ato sang ipahibaw balik kay ang ihang April 13 murag invitational naman eh. O Doc Pogi, go ahead sa imong kuan sabi. Atong pagpahibaw. Akong gipaybaw no sa atong mga sabong enthusiast diri sa Cebu. So hapit na. not only Cebu. Not only Cebu. Daghang Pero kayo gapang, Manila. daghan gaatang ani. So karong umaabot April 13 adlaw na nga Lunes adto ta sa Galera di Mandawi. 5 kak LDI National Derby. Nya guaranteed ta 500,000. Then natay motor nga ihatag sa mo champion. Then ay Sandro Castillo Trophy worth 100,000. Nya ay LDI products nga 100,000 gyapon. Nga ato'y panghatag nya. Daghan sad ato'y panghatag during derbies. Unsang orasan ni magsugod? Depende siguro So busok ka. pilay patman ni Ang Doc. patmani na to 11,000 ang atong patmani. Kak ni siya. Siya dili ni siya combo. Kak. Kak ni siya 5 kak kini siya 5 kak nga Open. derby. Open ni siya. Kinsa may mga out of town nga mga pila na. Usually naatay mga bisita gikan sa Malaysia, Indonesia, Luzon, Visayas, Mindanao, tanang endorser sa LDI. Tanan nga mga grupo na to sa LDI atong giimbitar para sa ato ang LDI National Cup. Ka nag-fight ani no? So gwapo na kay kuan ka na at least makakita. Nga naman ko kuan attorney nga mura bitag muadto lang dito kay naa lang mga idol. Mm. O nana dito. Nana sila. Di man uban muadto sa buwangan kay mamusta, manugal. Ang uban sa muadto kay makighimamat sa ilang mga idol. So mo na dako na nilang tsansa. Nga naa dito ang ilang mga idol. Doon kami Sting John nagsabot nami wa man may entry pero katong tusik mo Ana tulo ka buok to, nindot to pagka-screening. na tusik ko nung nindot kayo. Aba. Na ko tulo ka mong tusik. Mubugsyog na. Okay. Can you name a few sa mga national endorsers na to nga ni comment? From Luzon, si Raymond Burgos, Gerald Garcia, si sa Luzon si Raymond Burgos din sa Usang de la Cruz. Usang, Ma'am Usang. Si Ma'am Usang din sa Visayas, siyempre Attorney Rico. Ako Sa Rapi Yulo, Rapa Pakimpam, sa Patbil, Patrick Bilocura. Patbil. Naa siya entry. Patong Lidisma, naa siya entry. Na ni mga kontraha oy. Naa siya. Then sa Mindanao, Romeo Mari, si Romeo Mari, Mayor Tata Yap, naa siya. Okay. Sir Joey Salangsang, naa siya. Unya diri sa Cebu, silang Engineer Ami Laron, Chay automatic Farm, Capacity Brothers, napaliay Jan Oibico. Gwapo nagmanok. Famous breeder Jan Oibico, naa na siya. Nya mga idol diri sa Cebu daghan. Na ang imong idol si Kobe Dre, Mapil, lai entry si Kobe Dre. Matik. Naa. Nya silang Boss Champoy na gihapon na entry.
Nagtanaw na to, atong guest na to ni atong niaging Sabado, Dok Pogi, si Consel Lolin Sobredo. Sa Hampang Game Farm. Oh, Hampang Game Farm. So, si Misael Hilig sa Kwan, sa Olango Island, attorney, imunin ko sa 20, attorney. Si Misael Hilig. Kana si Misael Hilig. Ah. Hilig yun ang manok. Napaday attorney ang kwan si Sabong Pinas o si Junjun P. Wow. Oh, naana. Oh, Junpei of Zamboanga. Oh, Zamboanga. Zamboanga. So, the famous Zamboanga black and white. Zamboanga. Black and white. Na, di ba? Daghan gyapon, daghan pagbisita ta, daghan gyapon. Daghan. Importante yan to sik. Oh, napaday mga Lacson brothers. Oh. Oh, Rinrin og Junjun Lacson. Ay kasabo day namo attorney na ang pagpanaw sa usa sa mga Legend. sabong legend sa Bacolod, si Sir Nato Lacson Senior. Mas, Oo. pero, Anyway. pero still, appeal gyapon. Ang anak, si Ang Junjun. anak, si Sir Rinrin og si Sir Junjun, naa sila. So, Doc, importante, Doc, ha, ang pag-isik, ha. Ilaindan. Tapos tayo mga bisita, dumagiti. Oh, mga C brothers, naa So, sila entry. Kanang mga C brothers, makita na yun na kay C. See you. Tapos muna ko, April 13, hapit na. Hapit na. April 13. Human sa Holy Week. Human sa Holy Week. Adto ta sa Galira di Mandawi. Sultada na. Oh. Kumpate na. Attorney. Kanang, human naman ta sa Cardinal, ari na putas Bishop. Kana. Human naman Cardinal. Karita. So, mga to atong Cardinal Kelso. Pero, one thing, Cardinal Kelso is wine red. Wine red unya nay bandila gamay nya. Bandilan. Yellow leg. Okay, now, so okay. Human na ta Cardinal, let's go to Bishop. John Bishop Bishop. Kelso. No, ang John Bishop Kelso ang nakanindot niya kay muangat unya mulikay. Oh, Pogi. Gwapong manok. Puti, Kay- white leg. White leg unya may pagkapungkan. Oh, Yan, so, pandilan niya. more- Gwapo kay ikog. More pogi than the Cardinal. Cardinal. Giingon nila gwapo at magaling. Oh, gwapo okay. maayo pa gyud. Oh. So, asa nimo i-cross ang imong John Bishop? Sa pusom sweater. Oh. Samot og kapugi. Oh, gwapo yun nga manok niya maayo. Oh. So, asa may dominant og i-cross nimo sa possum sweater? Ang John Bishop Kelso kay mugawas niya white leg man gyud. White leg yan. Kasagaran yun white leg. Unsa may gikuha nimo sa possum sweater nga nganong imong i-cross sa Ang speed, ang kanabang ratatat. Oh, okay. Kaya ang John Bishop good mo angat niya mo sayaw ana. so niya. vertical, athletic. Ang sa sweater na ko ang kanang iyang Rapido. Frontal. kanabang Ayan, frontal. iyang ratatat ba. Oo. Na. Og makumbay nimo siya, masakto gyud nimong mixing, maayo yung manok. So, Gwapo. asa man ka mag John Bishop sa father side? Sa father. Oh. Father Ako, side oh. imong John Bishop. So, oh. John Bishop over Sweater. Okay. Kana murag kusuging halin na. Gwapo gyud niya. Oh. Wa gyud moingon nga pag makakita sa manok gwapong manok. Oh. Katog gyud unahon. Oh. Kay bisag moingon sila nga kanang gwapong manok patyo na sa mga pangit nga manok pero muadto ka sa farm ang una gyud nimong puniton katong gwapong manok. Pero attorney, unsa to'y kuha na ng gwapo og mapilde. Hindi Malas, malas. Og bate sa angayan ra. Nganong gitari pa man. Di ba? Oo. Nganong gitari na kay Lucky mong good. Wanay lain dito ana, ang pati anay. Mas maayo ng gwapong manok kunya, maayo pag labok. Nakoy gamay ba nga makapungutan ako sa kong kagalingon. Dito ko sa farm ni Doyet Lapido. Davao. Dito ko sa farm ni Wilson Ong. Dito ko sa farm ni Tata Yap. Dito po ko sa mong farm. Dito ko bago sa farm ni Borgili. Kasyos. One thing common, ang inyong lamisa kuan katong inyong lamisa katong ironwood. Oh. Kanang Magkuno. Magkuno. Oh. Mahal kayo. Daghan na sa inyo sa magkuno. O daghan na Surigao. Lisod lang. Ilang mineral dyan, di ba nain na? Naku kayo, taas kayo nun. Labi na sa Surigao del Sur daghan kay na Dili na illegal. illegal kayo di gawa siguro og kanang kuan na kanang furniture na. Di na po dadakpo na furniture naman. Mga ilag permit sa DNR gihapon. Pero naagi siya ka illegal kayo sa. Wa may tanong yung furniture. Pero Kuha na. Indigenous, kuha mo na. lisod na kayo. Kanagani ordinaryo kayo. Saning, ano bang?
daghan na siya sa Surigao del Sur. Ang problema lang ang kanang pag adalo nato diri Cebu medyo. Dadon ni mo nga furniture. Pwede na. So legal na siya. Oo. So manadlong na tag magkuno ani nga ang iyang inikadako niya furniture siya dito. Dito ba? Dito ba kay legal? Dito ba kay illegal? Di mabugta sa kanina. Sa nato istorya gikan sa manok na. Sabi ko manok na atong istorya. Ang imo breeding area nasa Sagay. Oh, nasa Negros, yun, Sagay, Now, for the yun. sake of listeners, kanang mamaliga kang manok. Aw maligya pod. Oh, daghan man pud tag buyer. Daghan pud Dili. buyer. Ari ta din napita tani interesado ko rin Kaya bida. kanang Na si Attorney Rico Amores buyer man ako na. Okay. To name a few, kinsa may nakapalit nimo diri sa Cebu. Well, ang mga prominent nga nagpalit sa ako, number one of which is si Boss Winley de la Fuente. O si BDF. O si BDF. Ah. Nya, sila ni Boss Wigol, nakapalit sila. Si Boboy. Boboy Wigol. Si Kung Sani Lagon. Kung saan nilagon. Sila ni kanang iyang bata-bata nga si Roger. Roger sa Punay. Batayan. Oo. Sila nagkuha na dito. Oo. Mao na yung mga taga Cebu nga. Sila si Wiwi Tumulak. Liwiwi. Kana. Oo. So, kuan Sila ni katong napoy mga amo ni Jeprox katubang handler ba nga maayo. Oo. Daghan pa. Oo. So mga to gid silang tuyo dito. Oh, magkuan man agud moatog ni Gross maglibot sa mga farm mamalit. So, Mm. ang imo gipanganlan mga idol man na sa Cebu, niya mas hindi ka afford ang mga small timer. Adi oy nag-mention ra kog mga prominent. Oh, Napoy pero- mga napoy mamalit tag tulo, upat ka buok lang, lima na. So for the sake sa kanang interesado mo palit, na kay mga materials ibaligya. Oh na. Pang breeding. Na. So tagpila man imong materials for the sake of that? Ang atong kanang quality gyud nga kanang pullets or bullhen ana nagyud sa mga 8,000 ana. Oh, very affordable. Affordable, Affordable na Rafi, kayo. O niya ang kuan ang kanang broadstag or whatever. 20,000, 25,000 ana diha. Oh, so kuan sila open. Makapili sila. Pili na may mahirap na may tay kani pang materialis ni kani pang panglaban ni. Okay. So ato Atay, lang ang kanindot aning makasurag di grocery shopping sa kanto. Para ba window shopping lang. Ang gani pod mga fellow breeders lang pod nato no ta sa Negros. Madto pod dito sa ako kuha para i-fresh nila Si Congressman Sani lang kung daghan kay manok na attorney. Pero nganong kuan man magkuwang pag yun ang iyang manok. daghan man gud silang fights. Oh. Tinodo. So tag-iya man buwangan god. Tag-iya, Sa tagay oo. kag buwangan. Nya, nikuha po siya sa ako katong akong talisay kato laging maayong performance sa katong kuha. Harold Brown. Oh, after sa maayo nga performance sa katong big event, nikuha si Kung Sani sa ako pang breeding material. Okay. Oh, Pero kwadro. Si kung saan ni mukuha biya na by hundreds. So Dinaghan. Pakyaw. murag malimpyo gid imong tipi ug magi kung saan ni. Tinuod Oh, na. tinuod na malimpyo. Nya maayo sila nga buyer kay dili daghag arte ba. Oh. Tanaw lang maayo kuha ng manok, may glawas, maayo uhay na gani ng pagpalabok. Oh. Ang lawas lang ang kanang balance lang sa manok may tan-awon. Di so dali lang uska ka to sa mong paliton di madali laknap lang. Kwenta ka. Kabaw mo sila Paring, nga uy. palitin ni manok mubunal yun ni. Ay, Oo. pero ang lupi- balance na lang ug ang lawas, ang tiil, ayos na. Lupi kung saan ni nako. Mm. Kay ako ina ko ikalay pili. Oh, isa lang ko ipapili. Ang pinakalisod ako nga buyer si Attorney Amores. Oh. Ngano man ako may gisugo nga mamili. Isa ato kadusaw ka watong farm attorney ko kadusaw ka farm idol ko ikay pili. Lisod do kay pressured man on my na pressure ko kay base niya akong pinilian di niya Di magustuhan. ba gusto tinuod Oo, yun siya. tinuod. Matay po ni bay. Ganun ako pa bay ako may tagiyali oy. Mo gani pero napugos man gyud ko na naningkamot gyud ko napasang